Congressman Ahong Chan. Isapot kay ipangguba ang mga ASEAN-themed decoration sa Lapu-Lapu. Muhatag og gantis makatudlos responsable. Bantay gyud mong Ahong Chan. Bantay gyud mo do. Anyway, detalye ni ini mo balitan. Siguro lingaw naghimo ni ini mga katrupa. Detalye sa balita sa Ironato kini pinagi sa pagpamati ni Katrupag Almi Mata. Live report. Yes, giawag sa usa ka lokal nga opisyal ang mga responsable sa pagguba sa ASEAN-themed decoration sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga mutugyan na sa otoridad. Samtang tanyag usab kini og ganti alang sa bisan kinsa ka makahatag og impormasyon aron mailhan ang mga suspek. Sa iyang pahayag sa social media kagahapon, gipanayag ni Lone District Representative Junard Ahong Chan ang insidente samtang padayon ng pagpangandam sa syudad alang sa ika-48 nga Association of Southeast Asian Nation kun ASEAN Summit. Mato ni Chan, daghang dekorasyon na nakita niya nagaguba og natumba sa barangay Ibo ug barangay Pahaw nagipahimutang sa dapin sa mga kalsada sa maong mga lugar. Gipasabot usab sa kongresista nga nagpadayon ng investigasyon aron masuta kinsang responsable sa maong insidente ug kung adunay bay ubang nalambigit ni ini. Nahitabong insidente sa dihang nag-andam ang sugbo sa pag-abot sa mga delegado alang sa ASEAN Summit nga gilauman nga makadani og daghang bisita ug international nga atensyon sa Lapu-Lapu City. Sumala ni Chan, kabahin sa usa ka cultural initiative ang mao nga nagumang dekorasyon nga nagpakita sa pagkamamugnaon ug identity sa mga barangay sa Dakbayan. Ang mga proyekto konektado sa usa ka kompetisyon nga kung gi-organize sa National Commission for Culture and the Arts o gi-organize sa Lapu-Lapu City Government pinagi sa Tourism Office. Gilunsad niya itong Abril ang Mugna Street Design Competition nga nagdasig sa mga barangay nga ipakita ang ilang lokal nga kultura o tradisyon pinagi sa mga art installation. Unsi ka barangay ang miapil sa maong nga inisyatiba, lakip ang Buaya, Paha, Kapusok, Ibo, Agos, Maribago, Mactana, Punta Inganyo, Subabasbas, Marigondon ug Gapaho. Gipanayag ni Chan ang iyang kasubo sa netabo o gingon bunga kini sa paningkamot o panagiusa sa mga partisipante nga barangay. Gikatakda mo paygayon ang Lapu-Lapu City o pipila ka importanteng kalihukan sa ASEAN Summit gikan Mayo 7 hangtod 8 ni kasamtang tuig. Gilauman nga magsugod ang pag-abot sa mga delegado sa Sugbo karong adlaw Mayo 5 ug mapabilin hangtod Mayo 12 alang sa opisyal nga mga meeting ug kalihukan. Ang ASEAN Summit mo'y pinakataas nga plataporma sa paghimog desisyon sa reyon dinisgutan sa mga leader ang mga isyu sa seguridad, kooperasyon sa ekonomiya ug uban pang palisiya sa reyon. Mga katropa, alang sa mapahimsog sa panlawas, inom sa na Plus Gold alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kini yung katropa Almi Mata, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.